Trisia, trag. Wala kita. Stay! Nah. Kina ko ditagang lugar. Ayaw! Ayaw! Mabuyo na ako nito. Na. Ano ay? Balas na ba? Pasok yung tangga. Tangga sa noon. Di. Ha? Oh, dos. Ano? Yamat. May plano. Ano? May plano. Aday! Kani ako ni kuhaon jud. Saan? Ano? Kani kuhaon. Eh, puang oy. Di man mao. Wala! Di man mao di ay. Baon! Hinahinay lagi. Hinahinay lagi. Nah, dito ko ani ron. Tagaan tigaglisod. Tagaan tigaglisod. Balik ko. Balik! Balik jugo. Buang kan si paneron. Kan si paneron. Ano ba to? Portaran na ako dia. Portaran na ako.
Kasi po ko ano eh. Tama ka. Hmm. Tricia, tak. Wah, kayak kita. Stay! Man. Damog. Utol. Utol. Wala kayak kita. Galot ka. Masa mo to? Ano to? Wah, tabla tayo. Alira. Ano ba tayo?